Ang atong ebanghelyo nag-compose og duha ka importante nga parte. Unya tungod kay kinahanglan man tang mauman inig alas 6:30, mupunting lang ko og usa ka punto nga atong bawnon. Unya kung ganahan mo sa ikaduha nga punto, balik lang mo inig kaugma para dako-dako ang ato ang oras. Pero ako lang usang ipunto ang unang part sa ebanghelyo tungod kay mao ni siya relevant kaayo sa ato karon. Diin ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dungagi intaw ng among pagtuo. Ang unang pagbasa mo ay mag-summarize ug nakahinumdum ko sa gisulti sa usa sa amuang facilitator sa recollection nga ang mga panghitabo, ang mga readings nato sa simbahan mao ni mga circumstansya nga mao'y prevailing during those times. So usa sa among activity mao ang among first reading kay gikan sa Cebu Daily News. Of course, katawanan unya dili pod siya gidawat sa ato ang simbahan. Pero gipasuway lang mi kung unsa ka relevant ni siya sa una ang maong pagbasa. O makakita po ta nga nagpadayon kini siya ka-relevant. In fact, ang unang pagbasa naghisgot sa usa ka mga pangandoy o mga pagbasol nga giatubang nga iyang gipasa ngadto sa Dios. Mga pangutana nga mga valido. Mga pangutana nga nung ingon ani man ang mga panghitabo. Unya ang tubag pud sa Ginoo was as relevant nga muabot ang panahon, huwat lang, pasensya lang. Ug mao po ni siya ang rason nganong nangayo ang mga apostoles og dungang pagsalig. Kung nakahinumdum ta, kung muatras ta ani diri dapita, ang mga apostoles gisugo sa Dios nga sa panahon nga mangayo og pasaylo ang mga nakasala ninyo, pasaylo siya. Kapila man Ginoo? Katulo ba? Kapito ba? Dili. Kapito. 70 times 7. Meaning, walay kinutuban. Ngano man, wala may kinutuban ang Dios nga mapasaylo sa ato. Mao po yang gi-impose ang iyang kaugalingong level of forgiveness ug maturity in forgiving should also be shared by us as His followers, for no one is greater than his or her master. So, ang tubag na lang sa mga apostoles, Ginoo, dungagi in taon ang among pagtuo. Maigsoon, pareha putang gipangkapoy, pareha putang nabalaka, pareha putang nahasol, pareha tang nasakitan, pareha tang nangahadlok, pareha tang mga ginaay gipangbati nga mga bakawtan nata, kining tanan kung ato ni siyang tibukon, Ginoo, kalisod ba ni? Kalisod ba ni hapon? Kalisod ba ni asahon? Na ay bagong bagyo na nga nangagi sa amua, nagbaha. Unya giubanan pa mi sa mga politiko nga walay mga pagbati o sa mga politiko sa ebanghelyo o unubanan pa sa mga tao nga nagpagabuta bungol. Kalisod ba ni sa kinabuhi? Why do bad things happen to good people? Magsimbahan man unta ko, naaman ko'y pagtuo. Nisalig man ko nimo. Magrosaryo man ko kada gabi. Anong kining akong anak, badlungon man gihapon. Nganong nahitabo man isa ko ang tanan. Mga pangutana nga maglisod ta og tubag. Unya mao na lang ni tungod kay walay tubag. Unya hilo man pud ang Ginoo nya kulbaan mo punta siya og mutubag dayon siya diha sa estatwa. Moingon na lang ta, kung mahima na, wanad yun, kinahanglan na tang mauli, manira na ang simbahan, moingon na lang ta, o ani na lang. Dungagi na lang akong pagtuo. Pero kining dungagi sa pagtuo, dungagi na lang ang atong pagtuo, mao ni siya ang tawag karon sa atoa. Pagkalisod sa kinabuhi, kay bao ko nga naamoy mga pamilya dito, o kita po dire, napiktuhan po ta sa bag-o lang nga linog. Kunya nakalisod pagyud kay naagay mga nakalas nga mga kinabuhi.
Nya mao po yung tawhana unsaon man nato ni sila. Kita pod tabanganan man pud ta. Pero naningkamot po ta sa pagtabang, naningkamot po ta paghatod sa tabang sa ilaha didto. Kita pod kinahanglan po natong ayuhon ang atong kaugalingon ug ato pong tubagon ang atong mga pangutana ug sama sa mga apostoles, mangayo po ta og maong pag-ampo. Dungagi in taon ang among pagtuo tungod kay maglisod pod mi og sabot usahay. Ayaw in taon itugot, dili unta itugot nga kami pod unta malayo. Natungod kay nag-anam og ang among kagamay sa atong pagtuo, nag-anam og kagamay atong pagtuo, nag-anam ta og kalayo sa Dios. Ug hinaot pa nga dili unta layo kaayo nga maglisod tag pangita na sa atong agianan padung sa Dios. Makasabot ra gyud ta sa atong mga gipangbati karon. Kita tanan parihag mga pangutana. Ginoo, kami pong mga pari, Ginoo, nag-ampo man in taong ko sa mga tagamaya o sa bantayan. Nya naapil man pod gihapon ang amuhang balay didto. Way exempted bisag pari pa ka. Ug na ako'y katungod nga moingon Ginoo, pari man in taong ko. Maka-hurt man po kagamay. Magsikog misa, kapila sa akong misa, kapila sa kaadlaw. Pero ang paril na mo, ang among gate o gamay, natumba na, iba nang yung balig 1/2. Nya mo ingon po kung taon, dungagi in taon akong pagtuo. Kaya murag makahibus mo kagamay po. In fact, sa diyang namatay ang akong mama, maupod to akong giingon, Ginoo, si Father Joel ni, pari, mangayo ko sa imong panabang, dungagi in tao, gamayng kinabuhi pa akong mama, dili sa karon kay mo take pa ko og bar. Padung kog take bar atong panahuna. Nya, ingko, napaila jud ko, ako si Father Joel Oriesga, pari ko nimo sa Archdiocese of Cebu. Pero kaila ko na ko gamay. Nya, mawawa man ko, ginam ko'y katupad po dito nga nihilak nag-una, abi na nagsunod ko siya ha, so wala yung ko nihilak po. Pero mo taong gingon, nakainamdam ko. Ginoo, ako si Father Joel Oriesga. Nangayo ko nimo pari ko. Imo kong pari. Tabangi ko. Ayaw usa ko ang akong mama. Mutake usa ko. Mangandam ko. Pero ang bar at that time was September 18. Unya namatay siya September 5. Ako lang usang gisabot siya. Ningon ko, sige, mutuon ko gamay. Anyway, review na lang man eh. Mutuon ko gamay. Wala man yun na ako, di man yun ko makaako. Nga naa dito siya sa sala, ako na sa kwarto, nagsigig tuon, isuwat ko sa Supreme Court, Ginoo, akong giingnan nga di sa kumutake, kay namatay ang akong mama, I want to mourn appropriately. Sunod tingali, dili na ni siya, mo ito nahitabo. Mo ito ako giingon, pagkahuman, numbat ko gamay sa Ginoo, grabihan naman po. Para yung taong ko. Pero wala day exempted day mga igsoon ko diha ni Kristo tungod kay kita tanan pagasulayon. O usahay kita tanan, usahay mo ingon ta, nagampo man ko. Wala lang ko'y kwenta, nagpari pa ko. Gali ko nagminyo. Pero kita tanan gisakit, kita tanan na ay mga pagampo nga wa madungog. O gato lang, sakto lang yun ang gipangayo sa apostoles. Sakto lang yun ang gipangayo sa apostoles. Dungagi sa panahon nga di ta makasabot, atong pangayoon nga punan ng atong pagtuo. Sa panahon nga kita nalibog, ato lang pangayoon nga dungagan ng atong pagtuo. Kay kung sakto lang atong pagtuo, ningon man si Kristo, bisag naalang kay gamayng pagtuo, pero kanang gamay nga pagtuo, sakto sa gikinahanglan natong buhaton, mabuhat ang tanan. Even if it means that faith is intended to just wait and be patient. Ang maong pagtuo, dili tingali makahatag nato nga matuman ng atong gipangayo, pero ang maong pagtuo maghatag og igong kusog nato para sa paghuwat, o para sa paghuwat sa panahon nga gitakna sa Dios alang kanato. Nga ang maong pagtuo musalig, ang maong pagtuo maghatag kanato kusog para sa pagpadayon sa kupot sa maong pagtuo tungod kay moabot ang takdang panahon. Nga musalig lang ta nga ang atong gipangayo ihatag sa sakto nga panahon
tungod kay ang Dios mas nakahibalo sa atong gikinahanglan. Again, I just want to highlight, we are not talking about a person here. We are talking about a God. A God that is omniscient, all-knowing, a God that is omnipotent, all-powerful, and a God that is omnipresent, that is everywhere. How dare us to question Him? Nevertheless, we have the right to question Him. But how dare us? Because He knows from the beginning how and when to aid us. And we cannot and we don't have the business to impose on Him what He thinks is best for us. Even if it hurts, even if it's confusing, even if it's still far, even if it's still long delayed according to our standards, sige lang, huwat lang ta. Tungod kay tinuod man ang Dios, ug gamhanan siya. The object of our faith is the most powerful. It's just that we have to wait when is the best time. Sa ako nang giingon, kitatanan nagbangutan, kitatanan na balaka, kitatanan na hadlok, o kitatanan at some point, wala madungog ang atong mga pag-ampo. Pero ang mga apostoles, sama ka nato, maupod ang gibati, naglisod og sabot, og naglisod sa pagsabot. Pero magdungan kitang tanan sa pag-ampo sa mga apostoles ug pangayoon ang sakto nga pagtuo para atong matubang ug atong mahakop ang kamatuoran nga ang Dios mao'y nakahibalo sa tanan ug atong isalig sa iyaha ang mga panghitabo. Salig nga kining tanan mapahimutang ra according sa panahon sa Ginoo ug according sa iyahang kahibalo. Salig lang. Ug atong dungagan ang atong pagtuo pinaagi sa pagpangayo sa maong kasa gikan sa Dios. Palihog manindog.